buhay magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag ka nato kadaugan o kalampusan labos sa tanan panalangin ug sa atong panag-uban panalanginan usab ta sa Dios sa mga pulong nga gikinahanglan natong madunggan ug masabdan aron atong maikinabuhi samtang naapatas kalibutan. Sa atong pagsugod dinhi mong programa, dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa Dios, ang pagdaig sa atong buhi nga Dios. Ato kita sa pagampo, di na akong gihangyo matagusa sa paghatag sa atong naunang kasing-kasing ato sa atong buhi nga Dios. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, niya na usab kami aron sa pagpasalamat kanimo. Niya na usab kami o Dios aron sa pagdaig kanimo o Dios. Salamat o Dios sa mga butang nga imong gihatag kanamo. Sa kusog mayong panglawas, kalipay kalinaw, bisan pa sa mga panalangin nga imong gisuplay sa matag usa namo kag gikinahanglan. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kabaguhan, kausaban ug kaayuhan ug labaw sa tanan Ginoo sa kasiguruhan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo, amo kang gipasalamatan, ipasidunggan mga pagdaig o Dios. Maghihalag diha kanimo ang tanan. Dungog mga pagdaig diha lamang kanimo in Jesus name. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin na usab kanato og maghatag og kalampusan sa atong panag-uban. Ang akong monitor mga kaigsuonan nagkalit og hinay, nagkalit og paong. Ang ako day nga connection mo inawagtang, pero diha sa inyo ha okay ra gyud kay gikan man na sa source ang inyo nga madunggan, so wala ra gyud maputol, pero diri sa ako ang monitor naputol. Pagsalamat sa Dios nga okay ra gyud wa gyoy brand out ang ato ang pakiguban, magmalampuson ta tungod kay proteksyonan ta sa Dios. Mayong pakiguban no sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagasunod na sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa matag usa. Mayong pagpaminaw, maayong gabi sa atong mga suking tigpaminaw sa Shiny FM 101.3. Walay laing naglanog-lanog sa kabukiran diri sa Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Kundili ang 101.3 Shiny FM, may number 1 diri sa atong matag Pinoyanan. Mayong gabi may pagiguban ni Brother Moses Cardende, ug mayong gabi may pagiguban sa tanang mga Alianic family ug sa tanang to mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa. I declare blessing right now. Mayong gabi may pagpaminaw sa ato ang mga kaigsuonan nga nakasud na sa ato ang programa pinaagi sa live FB page
ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi may pakiguban ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Dalaygon kayo ang Ginoong Hesukristo nakauban na pod mi sa imong live. Mayong pakiguban ni Ashley, ni Jonathan Capsipida og ni Arishal. Maayong gabi og ni Ayan Jake Garcia og walang signal matod pa ni Ashley. Okay. Si Eileen Paniero. Good evening, Pastor watching from Pilipigan. Mayong gabi sa ato matigsunan dias Pilipigan. Good evening. Ang Dios magpanalangin. Mayong pakiguban ni Jomar Sampero. Good evening, Pastor. God bless you. Pastor watching from Himalalod. Mayong gabi ni Nelo Mabasa, bi Pastor makapaminaw na pod ko sa imuhang pagadadon nga mga pulong sa Ginoo. Si Prince Same Buntor, mayong gabi Pastor, salamat kaayo sa mga pulong nga kanunay gi-share nimo. We are grateful and blessed. Daghan kaayo mi nga na-learn, Pastor. God bless always. Wow, salamat sa Ginoo. Sa buhat kita mamatanong. Mayong pakiguban ni Sister Maricel Henriksen nga nanoka diha Sweden. Mayong gabi sis. Matod pa hello Pastor, good evening sa whole family nimo diha sa tanan tigpaminaw sa 11.3. Dalaygon ang atong Ginoo. Na ako sa work karon, Pastor, work ko 10 to 10. Salamat sa Ginoo makahatag permi kusog. At taas yun kayo nga oras 10 to 10. Pagpig yung taas ang Dios magapanalangin, maghatag nimo kalipay sa pagtrabaho. Ang Dios magauban kanimo Sister Maricel. Si Fritz Jeans Mulas Lobo, maayong gabi Pastor Wansing from Abante, Pamplona. Sa pagsayaw, pagdapat sa ilong Dalaygon ang Dios paday magapanalangin mga kaigsuonan, labi na sa ato akarong hisgutan panalangin unsa may gipakita dihas bala ang kasulatan mahitungod ni ining ato karong pagahisgutan. Maayong gabi ni Alsola Bernadette, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios. Request ko makalangit Pastor Lilim Pastor, ngutana ko unsa pizza sa Marso ang krusada. Salamat sa Ginoo ni sugot akong boss nga muuli ko pohon. Permirog yung simana. Permirong simana sa kuan. Siguro na ana sa 4-5 ana. Dili ko mo kuan gyud mo himugla krusada diha sa ikaduha ikatulo kundi sa una yung simana sa Marso. Mo na gihatag sa Ginoo diri sa akong kasing-kasing nga makakrusada ko anang bulana. Salamat kaayo no nga ang imuhang boss ningtugot sad. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Si Pastor Imagine Candelario, maayong gabi Pastor. Uban sa tibok nimong pamilya ug sa tanang mga pinanggang viewers. God bless everyone watching from Riyadh, Saudi Arabia. Maayong gabi ini mo diha Pastor. Kumusta mo diha? Lojin Gonzaga, maayong gabi itanan diha labi na nimo Pastor gikan sa Negros Oriental. Asa mo dipit sa Negros Oriental? Maayong gabi salig lang gyud ta sa Ginoo Pastor, ato ihatag sa Ginoo ang tanan. Mao gyud nay pinaka-importante gyud, ihatag gyud nato sa Ginoo ang tanan. O niya dili gyud na po nato kalimtan nga ang tanan gisalig pod sa Ginoo sa ato. Kanang pagdumala ug pagmanage pod sa atong kinabuhi. Ang ato ra gyud kanang mga kita giya sa Dios, mga kita sa tabang sa Ginoo nga ang ihang mga pamaagi, ang ihang mga pulong mao atong maikinabuhig ma-apply sa kalibutan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, maayo nga pagpaminaw, maayo pagikuban ni Ashley Atendido. Thank you Lord na ana signal. Wow no. Ika ni Jocelyn Oligar, hello po Pastor, maayong gabi sa inyo at sa tanang na minaw karon. Wow. Bi Pastor, og sa tanan, glory to God, makabati na po sa pulong sa Dios gikan ni Kilisti Pargan Rivas Revolen. Si Jonathan, si Feda o si Pida. Good evening Pastor watching from Isolan, Sultan Kudarat. Mayo pagiguban ni Alan ni Bagyo o ni Prince Jidge Mulas Lobo. Matot pa ni Rachel, mangutana ko Pastor, taga-asa di ay ka? Watching diri gihapon sa Pardo, Cebu. Taga-Tanhay ko.
Negros Oriental. Natawag ko Stanhay. Nagdako ko Stanhay, nag-eskwela ko Abiliana, working ko diha sa Mabulo. O niya diha ko ni graduate og high school sa Abiliana National High School sa Cebu City. O niya na ako'y estudyante sa una sa first batch basic pastoral na sa simbahan diha sa Pardo. Maayong gabi ni Jocelyn Alvarez. Maayong gabi pastor sa tanang nagsunod sa imong live pastor. Dalaygon ang tanan nga namati sa pulong sa Ginoo. God bless. Jennifer Insenso. Good evening pastor sa tanang naminaw imong program. God bless us from Talibon, Bohol. Kumusta mo dias Talibon? Si Ann Gador, pleasure. Good evening pastor, thank always. Wow, no? Si Brother Renildo Linggoy, mayong gabi pastor Gideon sa tanang nagsunod din imong programa. Ang Dios magpanalangin kaninong tanan request ko song matinod-anon ka. Okay, murag lili man to kang Sister Bernadette, ako tagaan og pagtagad ako sa pangitaon diri ang awit lilim. Ang pagsayaw ikapalos ko, ang paglukso Okay, ato tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang awit magalangit lilim. Gikan ni Gingging Simpron, maayong gabi pastor, kumusta? Salamat sa Ginoo nagkita mi ni Sis Maria pastor. Midjuin ko og Bible study dalaygon ang Dios sa matag usa ka nato pastor. Pwede request awit makalangit lahutay pastor. Wow, salamat nga nakita day mo diha. Ang Dios magauban magpanalangin kaninyo. Musta mo diha sis? Si Nipi Castel, maayong gabi pastor, God bless sa atong tanan. Si Marlinda Bilaro, good evening pastor from Isabeliti. Papriko pastor sa akong ubo. Ayohon kas Ginoo. Ani akong dugay-dugay na nang imong ubo, suway og kanang pamassage labi na sa likod. Usa sa ako ang na mga nasinatian gyud ibin sa akong asawa. Sige siya og ubo. Sige po namigampo. Unya na ikaw sa mga kaigsuonan nga nagpamasad siya. Kanang nagpahilot ba? Sa inato lang nga pagka-istorya, nagpahilot god. Unya na wa may ang ubo. Nara di ay. Ang atong gipangayo dapat atong pangitaon. Munang pangayo, pangita, pagtuktok. Hangi orgid kanunay sa Dios. Si Susan Morcia, maayong gabi pastor from Davao City. Si Naomi Pungasi, maayong gabi. Si Bing Dandan, good evening pastor, watching from Sambuaguita. Diya sa Oriental, Negros Oriental. Si Junabel Lorito Palacio Lanog kaayo kadiri sa Women's Organization sa Poblacion Cortes Surigao del Sur. Kay kanunay nako gina-replay ang imuhang mga wali aron daghan pa nga makabati sa pulong sa Dios. Ang Dios magahikap sa kasing-kasing sa among mga silingan diri. God bless Pastor Gideon. Salamat kayo sa imong pagkamakugihon o gugma sa ato. Gugma nimo sa imong mga silingan diha. Ang Dios magpanalangin kanimo ug ang Dios magpanalangin usab sa imong mga silingan diha din. Unsay atong nakatunan og naangkon nadawat gikan sa Dios, mausab ang ilang makatunan og madawat gikan sa Dios. Labos sa tanan ng kalipay kalinaw og ang pakigdait sa tanang panahon. Si Ryan Aurauba, mayong gabi. Si Jelby Balinte, mayong gabi pastor. Makadasig yun imong mga wali. Thanks God, nakasignal ra yun. Wow. Si Risa Hogoder means maayong gabi pastor Gideon from South Cotabato. Si Belen Ortiga, mayong gabi. O Risa Hogoder. Si Cherry Asindelia Liaging, good PM sa tanan og nagsunod sa live. Salamat sa pulong sa Ginoo from Davao City. Si Jennifer Camacho, ay gabi pastor Gideon, dalaygon kayo ang Ginoo, nakapaminaw na pod ko sa imong live. Salamat kaayo sa Ginoo kay wala gyud baha diri sa Tunso Malabon.
Mao ba, salamat kaayo sa Ginoo no. Human sa lawom nga bahaapan ang kaayo sa Ginoo mao'y among kusog dalaygon ang Dios. Okay lang mi diri pastor, happy kaayo ko nagkita mi ni Sis Maria, gikan ni Sister Gingging Sempro. Papuri Kumusta mo diha pastor? Okay ra gyud mi brother Renel. Si Romeo GC maayong gabi pastor og sa tanang naminaw karon sa imong mensahe sa Ginoo pinaagi nimo mangayo kog awit gamhanan. ang puso ko'y sa'yo makakailanman. Ang papuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang. Gikan ni Ayan Go-Ups. Okay, nindot no. Maayong gabi pastor from Candianao, Dinagat Island. Ako supod ang atong igso mga ato ang programa Dinagat Island. Salamat kaayo Ayan ha sa imuhang pagsunod. Ang Dios magpanalangin kanimo. Si Inday Dorlin in Cabo matud pa Pastor Gideon. Pwede request awit Milagroso. Gikan Estrelita Balaw. Ayong gabi Pastor, watching from Taguig. Shout out ko sa akong family and relatives Pastor, Sarangani Province. Si Agnes Triumphante, matupag good evening Pastor Gideon, og sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Si Marilo Phil, maayong gabi Pastor, naminaw ko kanuna sa from Gidapawan, Davao del Sur. Akibulawan. Sa sekundi, maayong gabi og ni James Di Timpol. Templo. Pastor, good evening Pastor, kumusta na ka? Shout out sa Midatag Leon Postigo, Zamboanga del Norte. Si Pastor Jimal in Limpag, live pod ni sa YouTube Pastor. Kuan ra ko kanang FB ra ko wala na ko gi kuan sa YouTube. Si Virgie Antikina, maayong gabi Pastor, tabangi ko ampo sa sakit sa IATL. Okay. Ato nang dadon sa mga pagampo ng Dios mag-aayo. Awit makalangit matinod anon ka. Human ini mga kaigsuonan mo ato nata sa pulong sa Ginoo. Ang ubang mga awit nga gi-request diri ato ra na pagtagad kung napay time sa ato ang paghuman sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gasyon magtinudanon. Sa panahon na kami mo sangpit sa ngalan mo, tunggon mo. Si Daryl Goltiano Zulso Brado, maayong gabi Pastor, watching from Bantukan, Davao de Oro. Salamat kay naanapod mi makadungog sa mga mensahe gikas Ginoo. Si Nelo Mabasa DI balik diha Pastor. Rosalie Davao City DI ko Pastor. Ang imong mga pulong Pastor makabless gyud. Salamat Pastor. Salamat sa Ginoo nga kanunay siyang nagpahinomdom kanato. Instrumento ra gyud tang tanan aron makadasig putas uban. Si John Jason Caniete, good evening Pastor, request ko kantan imong gonet. Good evening po Pastor, watching from Saudi. Dili na ko mabasa imuhang imuhang ngan. Susana Pablio, maayong gabi Pastor Gideon, og sa tanang nagsunod sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nakasugod ko sa imong live Pastor. Dalaygon ang Dios, dalaygon ang atong buhi nga Dios. God bless. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan mao kining pulong panalangin. Ang ebanghelyo maoy makatabang aron madawat nato ang panalangin sa Dios. Mao giya ang ebanghelyo. Mao ni atorong tagaag pagtagad diha sa kapitulo 3 sa Efeso. Sa
Kanindot sa mensahe sa awit mga kaigsuonan nga naghisgot sa pagkamatinud-anon sa Dios. Lamang dili na to kalimtan ang makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios katuro pong mga taong matinud-anon kaniya. Di na to mabasa diha sa Salmo 18:25. Si David nga nag-ampo sa Ginoo nag-ingon, "O Ginoo, matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo, ug maayo ka ni adtong hingpit." Munang krusada ni Jesus diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 48, "Pag mahingpit ka mo, kaya ang inyong amahan hingpit." Mayong gabi, mayong pakiguban, matud pa ni Prince Sim. Mayong gabi, Pastor, request ko palihog kanta tungod sa gugma mo. Okay. Si Ivy Andalan. Good evening, Pastor, watching from CI Sambuanga, Cebu, guys. Si Jomar Lanos, shout out from Cruising Pagsayawan, Barangay Tauganga, Manay, Davao Oriental. Mayong gabi ni Sister Novertayo. Good evening, Pastor. Pwede ko request og birthday song. Birthday karon sa ako ang kamagulangang anak, si Jean K. Tratsi Gonzales. Salamat, Pastor, and God bless you always. Watching here in Bindoy. Happy birthday ni mo, Inday Jinky. Ang Diyos magpanalangin. Or Jinky, no? Salamat kaayo. Okay. Ako asan nga patukaran mga kaigsuonan og happy birthday sa atong igsuon nga nanuka diha sa Bindoy. Happy birthday alang sa atong atong igsuon nga nag-birthday niining takna. Happy birthday nimo, Day Jinky. Og ang Dios magauban magpanalangin kanimo sa tuig nga gidugang sa Dios sa imong kinabuhi. Ubanan og panalanginan og pangaluhan ka sa atong buhi nga Dios. Happy birthday nimo diha. Happy birthday. Happy birthday, no? Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday sa atong igsuon nga nag-birthday karon. Happy birthday. Today is a very special day. Today is the day we celebrate. Today's the day that you were born. A wonderful and happy day. Today is a very special day. Today Happy birthday, the Jinky. celebrate. Pinamugulang ang anak sa atong igsoon ni Norbita Yo Tratsi nga nanuka diha sa Bindoy. Thank God for you today. Happy birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. We thank God for you today. Remembering those nights they used to pray that God rest them with you one day. And then you're born until this day. The joy and the love that's never fade. Happy birthday to you. Happy birthday sa tanang nag-birthday. Belated happy birthday sa nag-birthday nga kagahapon og miaging adlaw. Advance happy birthday sa mag-birthday ugma. Pag sunod nga adlaw. Happy birthday nimo Day Jinky. Ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios nga nagdugang og tuig nga puno sa panalangin. Okay, ato na ta mga kaigsuonan sa pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios, diin naghisgot kini og panalangin. Panalangin. Kung ang tao mga kaigsuonan panalanginan sa Dios, dili gyud na mapugnan. Panalanginan gyud na sa Dios. Kay ang Dios dili gyud na mopakyas. Walay makapugong sa Dios sa panahon nga siya na ang mopanalangin sa tao. Maunitiman ana to ha.
walay makapugong sa Dios sa panahon nga ang tao iyan ang panalanginan. Walay makakuha ni makakawat ni ini. Kay ang Dios nga musaad dili gyud na niya pakyason. Dili gyud na niya kalimtan. Ug ang atong hisgutan karon mga kaigsuonan, kining panalangin. Panalangin nga gisugilon ni Jesus. Panalangin mga kaigsuonan nga gitanyag ni Jesus. Siya may anhi dili aron pagsilot, kundi aron kita iyang mapanalanginan. Ang panalangin mga kaigsuonan, daghan kaig mga pamaagi ang Dios aron kini moabot sa ato ang kinabuhi, aron ato kining masinatian. Og ang pamaagi sa Dios mga kaigsuonan, dunay mga pamaagi nga dili nato mamatikdan, dili nato mahibaw-an, dili nato mamatikdan. Isa lang ta makaamgo mga kaigsuonan nga lihok na ito sa Ginoo sa dihang nadawat na nato ang panalangin sa Ginoo. Maghisgot tag panalangin mga kaigsuonan, daghan bahin sa panalangin. Ang tulo ka bahin sa atong pagkatao, espiritu, kalag ug lawas, dili gyud na pwede nga ang kalag ug ang espiritu ray mapanalanginan samantalang ang lawas dili. Di gyud na mahitabo. Kung gipanalanginan ang espiritu ug lawas nga naa nimo, panalanginan usab sa Ginoo ang ato ang kung gipanalanginan sa Dios kining ato ang kalag ug ang espiritu, panalanginan usab sa Ginoo kining ato ang pisikal nga bahin. Kung gipanalanginan tas espirituhanong butang, panalanginan pud usab tas sa Ginoo sa mga butang nga atong gikinahanglan sa pagpuyos kalibutan. Maghisgot ganig panalangin mga kaigsuonan, package na naagihapon ang mga kalipay, kalinaw, katagbawan, basta panalangin na sa Dios maunay hisgutan. Ang panalangin mga kaigsuonan dunay agianan, ug usa sa mga atong hisgutan karon kining agianan sa panalangin sa Dios. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan mao kini, ang ebanghelyo maoy makatabang aron madawat nato ang panalangin sa Dios. Ang ebanghelyo, diha sa ebanghelyo madawat usab nato ang panalangin sa Dios. Kini atong hisgutan diha sa sulat ni Apostol Pablo kapitulo 3 1 hangtod sa 13. Ako nagtuo nga nana mo'y Biblia, kay kitang mga Kristohanon dili magyud ta malimot sa Biblia, ato magyud nang gibasa. Mao gyud nay tinuod nga Kristohanon, nagbasa gyud nagbiblia. Pastor Gideon, kadtong mga taong way basa-basag Biblia, depende sad. Doon na may mga di pug kabasag Biblia. Pero kung kabasagan ikag Biblia, kanang katigo bitaw kang basa, o niya wag gyud kay time sa pagbasa, kay perti kang bisiha. Ang gipakita nimo sa Ginoo, dili ka interesado. Nagtuo ka pero dili lang ka interesado. Kay ang taong interesado, unahon gyud niya ang pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Kabantay man gyud ta sa atong kaugalingon. Kung naa gani tay butang nga diin naka-interesta, dili man gyud nato to kalimtan. Mangita magitag pamaagi aron katong butang nga diin ta naka-interes atong angkon, atong kanabitang madawat. So kung interesado ta mga kaigsuonan sa panalangin nga gikan sa Dios, interesado ka sa mga mensahe sa Dios. Og ako nagtuo nga mao ni imong gibati karon. Kay mao ni akong giampo sa akong pagpamalandong ni ining mga mensahe. Bersikulo 1 hangtod sa 13 nag-ingon, busa tungod ni ini, ako si Pablo, ang binilanggo,
ang binilanggo ni Kristo Hesus tungod kaninyong mga dili Hodeo nagampo sa Dios. Sa ulay duha-duha nakadungog kamo sa mga nga ang Dios naghatag kanako ni ining buluhaton sa pagwali sa iyang grasya nga alang kaninyo. Gibutyag ko ipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kung basahon ninyo ang akong nasulat, masayra ninyo ang akong pagsabot sa tinago ni Kristo. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gibutyag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa ihang balaang mga apostoles o sa mga propeta. Ang mga tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo. Ang mga dili Hodeo sama sa mga Hodeo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas og makaambit sa saad sa Dios diha kang Kristo Hesus. Gihimo ako nga sulugoon alang sa Ebanghelyo tungod sa linain nga ngagasa sa Dios. Nagihatag niya kanako pinaagi siyang gahom. Ako nga labing ubos sa tanang katawhan sa Dios, gihatagan sa Dios ni ining pribilehiyo sa pagsangyaw sa mayong balita, mahitungod sa dili masukod nga bahandi ni Kristo ngadto sa mga dili Hodeo. Og sa pagpakita sa tanang tao sa tinagong laraw sa Dios, sa nangaging panahon gililong kini sa Dios nga maoy magbuhat sa tanang butang aron pinaagi sa simbahan masayran karon sa mga pangulo o kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios nga may nagkalalaing paagi. Gihimo kini sa Dios subay sa ihang katuyuan sa tanang panahon nga gituman niya pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Diha kaniya makabaton kitag kaisog sa pag-atubang na kita sa Dios. Pinaagi sa atong pagtuo kaniya, busa hangyoon ko kamo, ayaw wad-a ang inyong paglaom, gumikan sa akong mga pag-antos tungod kaninyo, kay kining tanan alang man sa inyong kaayuhan. O sa kini ka sulat ni Apostol Pablo nga nagdala og pagpahinumdom nga dili dapat wad-on, kalimtan, bihaan ang pulong paglaom. Kay ang tao nga naay paglaom, mupadayon gyud siya. Dili gyud na musibog, dili gyud na muhunong, mupadayon ang taong may paglaom. Ang atong tutukan karon mga kaigsuonan, ang bersikulo 6. Nag-ingon ang bersikulo 6, ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo. Kay kaniadto mga kaigsuonan wa man ni ipadayag, apan gipadayag sa Ginoo kining tinago pinaagi sa mga apostoles o sa mga propeta diha kang Kristo Hesus. Niingon din nga ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo. Ang tanan mayong Ebanghelyo. Pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hodeo sama sa mga Hodeo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Nindot kayo ang gipakita din kay dili lang kay usara ka panalangin kundi mga panalangin sa Dios. O kining maong mga panalangin sa Dios mga kaigsuonan madawat usab nis mga dili Hodeo nga mga magtotoo sama kanimo. Ikaw ug ako makadawat usab sa maong panalangin, dili ni espiritual lamang kundi tanang mga saad sa Dios diha kang Kristo Hesus ato usad nga mabatunan og maangkon kay dili gyud na pakyason sa Dios. Lamang ang pamaagi giklaro, ang mga pamaagi nga kaniadto gitago nga wala ibutyag karon giklaro, ginabutyag ang maong pamaagi nga ang panalangin nga gisaad sa Dios alang sa mga katawhan sa Dios madawat lamang sa mga tao sama kanato, sama kanimo pinaagis Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo mga kaigsuonan ato ni siyang
tan-awon ang ebanghelyo or gospel. Ang gospel mga kaigsuonan kung imong tan-awon ang tibuok teaching ni Jesus Christ. Ang tanang mensahe ni Jesus Christ maunay ebanghelyo. Maunay gospel. Mahitungod sa sugilanon, istorya, katuyuan, mga pagtulunan, mga sugog mga saad ni Hesukristo maunay kinatibuk ang gospel. Og sa lain nga mga pagkasulti mga kaigsuonan maunang gitawag maayong balita. That is a good news. Ato kunong tan-awon kining ebanghelyo or gospel o kining maayong balita sa wali ni Marcos. Kay pinaagi man sa ebanghelyo madawat sa mga dili Hodeo sama sa mga Hodeo ang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Ang mga panalangin nga gisaad sa Dios madawat gyud ni natong mga hintil nga nagtuo kaniya. Ang pamaagi pinaagis ebanghelyo. Tan-awon kuno nato ang wali ni Jesus mga kaigsuonan na dili ni wali ni Marcos ang wali ni Jesus o mensahe. Mensahe mahitungod ni Jesus nga gisulat ni Marcos. Okay, mo na ang insakto nga pagkasulti. Ang mensahe mahitungod ni ini nga gisulat ni Apostol Marcos. Diha sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 1. Okay. Ang wali ni Juan magbubunyag, dili ni Jesus. Ang mensahe ni mahitungod ni Jesus nga giwali ni Juan. Versikulo 1. Mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo nga anak sa Dios. Pag-abot didto sa 14:15, diretso ta sa 14:15. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea og nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Mao ni akong giingon nga wali na ni Jesus. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea og nagsangyaw sa maayong balita. That is a gospel. Maayong balita. Good news. Ebanghelyo. Unsay giwali ni Jesus diha sa maayong balita? Miingon siya, moabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Wow. Moabot na ang panahon nga maghari ang Dios. Sunod, busa hinulsuli og biyai ang inyong mga sala og tuhui ninyo ang maayong balita. Mao ni proseso para madawat nato ang panalangin, mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mao ni ang proseso ug ang mga pamaagi nga atong makaplagan diha sa maayong balita ginawali ni Jesus. Ginatudlo ni Jesus mga kaigsuonan kos Ginoo. Una nga pamaagi mga kaigsuonan aron madawat nato ang panalangin sa Dios. Kining pulong maghari si Jesus. Maghari ang Dios. Kay kung ang Dios na gani ang hari nato, wala na tay laing gisunod. Wala na tay laing gisubay ang iyan ng mga mensahe. Kung gisubay nato gisunod ang mga mensahe sa Dios, dili gyud na mapakyas. Di gyud na mapakyas. Kay perfect ang mga pamaagi sa Dios, hingpit ang pamaagi sa Dios. Ang pamaagi sa Dios aron ka malipay. Ang pamaagi sa Dios aron ka magmalinawon. Ang pamaagi sa Dios nga naas iyang mga mensahe aron ka magmadaugon. Ang pamaagi sa Dios aron ka mabag-o, aron ka maluwas. Dili og dili gyud na mapakyas. Mao hinungdan nga ang pamaagi aron madawat sa mga dili Hodeo ang mga panalangin sa Dios naas ebanghelyo. Mao bitaw na nga katong usa ka anak usa ka amahan nga nag-uol siya nga ang ihang anak na iskoylag
theology, nagtuon sa pulong sa Ginoo, nagtuon sa Biblia, dili siya dapat mag-uol. Kung duna tay anak nga ang iyang gipili mao ang pagtuon sa Biblia, nagtuon siya sa pamaagi aron madawat niya ang tanang panalangin sa Dios. Mao ni dapat natong unahon, mao ni dapat natong katunan ang mga mensahe diha sa maayong balita, ang mga pulong sa Dios nga naas bala ang kasulatan. Kay ang mga pulong sa Dios, mga kaigsuonan, dili og dili gayud na mapakyas. Si Jesus miingon, mahanaw man ang langit ug ang yuta apan ang pulong magpabilin. Walay gisulat nga dili matuman. Ang tanan matuman gayud, bisan gani ang kudlit niini. Grabe no? Una sa tanan, mga kaigsuonan, nga pamaagi aron muabot sa kinabuhi sa tao ang panalangin sa Dios. Naaman sa ebanghelyo, unsay naa sa ebanghelyo, ang giwali maghari sa Dios. Kinahanglan maghari ang Dios. Mao bitaw nang niingon si Jesus diha sa Mateo kapitulo 6:33, apan labaw sa tanan, apan una sa tanan, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Ato ning klarohon og basa, mga kigsuonan. Mateo kapitulo 6 versikulo 33. Unsay giingon dinhi? Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios, og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, og ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Paria, sundo nato siya, tumano nato ang iyang mga tambag, ang iyang mga pamaagi, ang iyang mga mensahe, atong sundon. Kay kung miingon tang paharion nato siya, apan ang atong pamaagi maoy atong giuna, moy atong gibuhat. Kasagaran, mga kaigsuonan, ang mga ginikanan makakita gani silang mga anak ka bright, paeskwela mo ingon dahil paeskwelahon tanig doktor, paeskwelahon tanig abogado. Bisag wa pa gani ikagasto, murag mupursige gyud nga makapaeskwelag doktor ug abogado kay bright ang iyang anak. Pero sige gini kasiro, kanang dong day pagpastor na lang. Pero walay lain nga pamaagi aron tagbuon sa Dios ang tanan nga atong gikinahanglan, aron madawat nato ang mga panalangin sa Dios na ades ebanghelyo, na ades maayong balita, na ades Biblia. Ang gipakita dinhi, mga kaigsuonan, diha sa mayong balita nga gisangyaw sa atong Ginoo nga kinahanglan maghari gyud ang Dios. Pag-abot na pud sa unahan, gidasig na gyud ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios. Unya ikaduha, pag kinabuhi uyon siyang kabuton, kay ang tinuod nga tao nga walay laing naghari siyang kinabuhi. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang makita sa kinabuhi sa tao nga ang naghari ang Dios, nagtuman gyud na unsay gusto sa Dios. Mausa nay ato ang klarohon sa atong kinabuhi. Kining atong pagtrabaho, kining atong pagnegosyo, kabubuton ba ni sa Dios? Kung kabubuton na sa Dios, dili og dili gyud na, mga kaigsuonan, mapukan, dili na mahilis. Pero kung dili gani kabuton sa Dios ang imong pagnegosyo, pila gani ka bulan mawagtang rana dayon. Dili gani kabubuton sa Dios ang imong pagpanarbaho, pila ka bulan, mga kaigsuonan, naa dayon mga problema. Unya maunay muhatag nimo kabug-aton, kaloya. Unya kung naa gani kay kaloya kaguol,
musod ay ng mga sakit-sakit. Kay unsa gani giingon sa Biblia, ang pagsigig kaguol dili magkaayo sa lawas, inanay noon ang kamatayon. Mao nang sa atong mga desisyon sa atong kinabuhi, kay kita magi nagdesisyon ra gyud, ato gyud na ikonsulta sa Dios. Mga itag-ilhanan, Lord, kining ako ang pagpanarbaho. Imo ba ning gikahimutan? Doon na ba kay tuyo ni ini? Kining ako ang pagnegosyo. Doon na ba kay tuyo ni ini? Nangay kog ilhanan mga kaigsunan, sa panahon nga paglali na mo diri sa kalugtugan, diri sa Malabuyok, gibutang na sa Ginoo nga mao ni akong buhaton aron makapadayon ko sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Di man ko ka padayon og sangyaw mga kaigsunan kung wa ko'y source. Nya diri sa bukid, di na mo ko kapanghabal-habal, dili sad ko kapang taksi. Ang gipadayag sa Ginoo mga kaigsunan, dito pa lang ko sa Cebu City, nagama na ko gamayng bulkitan. Pag abot gani diri, grabe ang challenge. Kay unang bulkit na mo, mga burot ang ang mga entriol, manghubag ang mga entriol. Nangayo na pugog sign sa Dios, Lord, ako ba ning ipadayon? Ang tanan nga tong mga desisyon dapat atong ikonsulta sa Dios. Tanan natong mga desisyon na ikonsulta nato sa Dios og mangayo tag-ilhanan. Dili lagi na kana bitawng ihikaw sa Dios. Tug-anan ka, suginlan ka, pinaagis mga mensahe sa Dios o pinaagis mga damgong pananahon. Kay taniyag naman na sa Dios, kung mangayo taniya, labi na kung giya, iyag yun nang ihatag sa toa. Giyahan yun ta. Mauna nga, ang tao mga kaigsunan nga girian sa Dios, una sa tanan, kanunay nang nangonsulta sa Dios. Kanunay siyang nakigsulti sa Dios. Lord, kining ako ang buhaton, imo ba ning kabubuton? Will ba nimo, Lord? Usas mga problema nato mauni, dili nato pangitaon ang will ni Lord. Ang atong gusto, kana bitawng buhaton ra dayon sa Ginoo ang atong pangayoon niya. Kasagaran ra ba ang atong pangayoon? Lord, ubani ko, Lord. Kanang Lord, magmalampuson ko ani, Lord. Labi na sa naay mga kaigsuonan nato nga makuhag mga requirements. Una natong buhaton mauni, Lord, kining mokuha kog requirements para sa trabaho. Kabubuton ba nimo, Lord, nga pasudlon ko nimong trabaho? Kabubuton ba nimo, Lord, kung kanang pakuhaon ko nimog mga requirements? Ipadayag na ako, Lord, kung kini kabubuton ba. Tagai kog mga ilhanan. Dili kay moderitso ra ta og pangayo sa Ginoo, giya ba kanang protection. Lord, protection ko, magmalampuson ko. Pangayoon sad nato ang kanang will ni Lord. Kay naghari man si Lord. Kung muingon tang hari, mananghid ta. Kanang pagpa-eskwela sa atong mga anak, mananghid ta ana as Ginoo. How about mag-eskwela elementary? Kanang pag-eskwela nagkurso. Kay kanang pag-elementary, high school, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kinahanglan mag-responsibility mana, responsibilidad man natong mga ginikanan sa pagpa-eskwela sa atong mga anak. Kanang pagkuha na nilang kurso, kanang ginastuhay na ginagmaayo. Mananghid ta sa Ginoo, Lord, kanang will ba nimo, Lord, nga kini akong anak mukuha og kurso nga mao ning kursoha. Apan kung will nimo, Lord, nga imo ni siyang gamiton sa simbahan, magwali ni Lord, ang imong kabubuton gyud mo'y matuman. Maunay usa sa mga ilhanan nga gahari ang Dios. Tima niha, kung naghari ang Dios atong ginabuhi,
kanunay natong gipangita ang will ni Lord, kanang kabubuton sa Dios. Kay kun ang kabubuton sa Dios mao gani matuman, igsuon kos Ginoo, tanan nga imong gikinahanglan ihatag yun na sa Ginoo. Wa pagani ka mangayo, gitagbo na ka ana. Salamat sa Ginoo, no? Wa pagani ka mangayo, gitagbo na ka, gihatag na sa Ginoo. Kay will man sa Dios ang imuhang gipangita. Maunay tinuod, maunay kahimtang sa mga taong walay laing naghari kundili ang Dios. Ang will ni Lord, ang kabubuton sa Dios. Maunang miingon si Jesus, apan labaw sa tanan, wala na'y makalibel ni ana, wala na'y makalabaw mga kaigsunon, wala na'y makapareha nga pamaagi. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios. Ikaduha, og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabuton, og ang ubang mga butang ihatag raniya kaninyo. Dinhi na punta magproblema unsa may mga pamaagi aron masabtan nato ang kabuton sa Dios. Kay naabya po'y mga panghitabo, mga kaigsuonan nga atong ipasumangil sa Ginoo. Akabubuton ko to sa Ginoo. Maingon nga kanang Lord, kanang na ako'y gipalit nga baboy Lord, unya sa amo aning para ni ako ning ihalad nimo Lord, amo ning ihalad niya nimo. Nausab man ang una-una pagdako, pagkausab mga kaigsuonan, nausab ang para ni Lord mga kaigsuonan na para noon sa bugas or na para noon sa pag-eskwela sa mga anak. Lord, kanang unya na lang usa nako ni ihalad Lord, kay naamay enrollment Lord, kanang ako sa ning ipa-enroll sa ako ang anak, kay mo graduate ra ba ni akong anak Lord, karon kinamatay man. Amo ingon gyud ha, will gyud ni Lord. Will gyud ni Lord, matay. Dili oy. Dili na siya will ni Lord. Usahay na ay mga panghitabo nga kanang ipasumangil dayon sa tao nga tus Ginoo ba. For example, ang tao kanang nagplano nagminyo. Karon maingon nga Lord, magminyo na ko Lord. Mao ni ako ang gastuhanan, amo ni ako ang gikinahanglan Lord. Karon kay na may mga pagsulay. Sa dihang na mga pagsulay, muingon dayon ha, dili gyud will ni Lord nga magminyo ko kay na may mga pagsulay. Mga igsuon kanang inani ni siya. Ang will gani ni Lord, bisan kung naay mga pagsulay, igsuon ko sa Ginoo, malipayon kang mudawat sa tanan. Ang pagdawat nimo sa tanan, nagpakita nga doon na kay pagsalig sa Dios. Doon na kay dako kayong pagsalig sa Ginoo. Naunsaon man aron, ang will ni Lord mo'y kanunay natong makitaan, mao'y kanunay natong masunod. Unsa may atong buhaton, Pastor Gideon, aron ang will ni Lord mo'y atong makitaan. Dili lang pagpanumangil nga will ni Lord tanan, no. Ang will ni Lord dili na magulahi. Timan ini ha, ang will ni Lord kanunay na siyang maguna. Dili kay mahitabo na isa patamo ingong will ni Lord. Sa di pagani na mahitabo, makita na nato nga kana will ni Lord. Tinuod ba na? Mao ni timan iha. Ang dili will ni Lord,
Kana bitang nahitabo na unya isa pa ka mo ingon na will gyud to ni Lord sa untaman kabuton tos Ginoo na pasanginlan man nato ang Ginoo. Timan ini ha, ang will gani ni Lord nga naghari siya nato, naguna na kanunay, nasayod ka sa di pa na mahitabo. Timan ingon ni siya, ang kalahian sa will ni Lord sa di pa gani na siya mahitabo, nasayra na ni muna. Apan unsaon pod aron masayod ta sa will ni Lord? Para makapangandam ta. Timan ini ha, pag naagani ka sa will ni Lord, always kang prepare. Kanunay kang andam, kanunay kang mudawat. Dili kay isa pa ka, nahitabo na isa pa ka mudawat. Mura ba ka og napugos na lagdawat ba? Moingon na lang ka saon taman. Will man gyud ni Lord. Sakti lang. Dili na will ni Lord oy. Timan ni ha, ang will ni Lord sa di pa na mahitabo, nasayra na ni mudaan. Ang problema unsaon aron mahitabo ni atong kinabuhi nga masayod ta before ni mahitabo. Kanang nasayod ta sa will ni Lord ba? Unsa may gikinahanglan? Kabalo ba mo? Naagyo na sa Biblia. Mao bitaw nang ang tanan nga mga panalangin sa Dios. Tanan nga mga gisaad sa Dios nga mga panalangin. Madawat nato na pinaagis ebanghelyo. But ipasabot naa diha ang tanang teaching sa ebanghelyo. Sama aning atong hisgutan. Unsaon aron madawat at kanang masabtan nato ang will ni Lord. Makita nato ang will ni Lord. Masayra nato ang will ni Lord sa di pa na mahitabo. Unsa may atong buhaton? Do na batay buhaton? Ang di man na mahitabo nga, di man na madala nga mutuo ra pastor. Kanang si Lord na ko'y bahala. Di no, na kay buhaton. Do na tay buhaton aron masayra nato ang will ni Lord. Kay dili ra ba pud nato maikinabuhi ang will ni Lord kung dili nato masayran. Unya usa sa mga gisgutan aron moabot ang tanan natong gikinahanglan kana bitong tagbuon sa Dios atong gikinahanglan. Una, paharion nato ang Dios. Ikaduha, magkinabuhi ta sa kabubuton sa Dios. Mauman ng Mateo 6:33. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa kabubuton sa Dios. Unsaon man nato pagkinabuhi ang kabubuton sa Dios kung dili ta masayod sa kabubuton sa Dios? Isa lang ta masayod kung mahitabo na. Maingon nga, nagbulag yun sila. Saon taman, will man yun ni Lord nga, magbulag yun sila. Dili oy. Unsa may gikinahanglan natong buhaton aron masayra nato ang will ni Lord? Tanan bang mga Kristohano nasayod na? Dapat lang dapat lang ta masayod. Unsay mga angay natong buhaton aron masayra nato ang will ni Lord? Kinahanglan masayod gyud ta mga kaigsuonan kus Ginoo. Ako rang monitoron ang inyong mga mensahe. Niya padayon ra gyud ta sa pag-share sa ato nga programa ug akong gihangyo gyud ang matag usa sa pagpadayon sa pag-share. Si Gina Kamahalan, ako sa una pastor kong gisaad nako para sa Thanksgiving. Ako gyud ihatag mao nag asa gipangayo nako niya iya gyud gihatag niya kahuman akong mga anak. Wow. Kaya mo na inana gyud ato gyud nang ihatag. Di gyud nato na ato dili nato na tugutan nga maadtog lain. Ato gyud nang ihalad sa Dios. Okay. Unsaon aron masayra nato ang will ni Lord? Unsa may atong buhaton? Naas Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Naa diha ang pamaagi aron masayra nato ang will ni Lord. Roma 12 bersikulo 2. Nag-ingon din Roma 12 bersikulo 2.
Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahon na. Matag panahon doon na siya mga kanang upgrade nga mga batasan. Unsa may mga batasan o kahimtang sa mga millennials. Lahi san. Karon nga kahimtang sa social media, lahi sad. Lahi og kahimtang. Dapat magpabilintang original. Diha kang Kristo Jesus. Ang atong kinaiyang Kristohanon magpabilin. Dili ta mo uyon-uyon sa mataghugna nga mga pamatasan sa mga panahon. Mauni usas sa gikinahanglan natong bantayan. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Sunod, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una. Sa mo ni atong trabaho, atong bag-uhon ang atong nauna. Ang atong trabaho, ang pagbag-o sa atong nauna. Ato ng katungod. Kay kita rabi dala-dala ni atong nauna. Di magyud ta kaingon nga, Lord, dalaan ni ako nauna ron. Ikaw mo'y gibutang nga huna-huna. O kining huna-huna nato, gitagaan tag kagawasan ani sa pagdumala ni ini. Kita mo'y gitagaan og katungod nga ato ning bantayan, atong trabaho ang pagbantay ni ini. Wala gyud mo ingon ang Biblia ipabantay sa Ginoo ang inyong huna-huna. Kanang imong huna-huna, ikaw mo'y mubantay ana. Ang ako sang huna-huna, ako po ning bantayan. Nga ang gitudlo sa Biblia mo ni akong mahatag ang akong nahuna sa gitudlo sa Biblia. Unsa may gitudlo sa Biblia nga mo'y hatagan sa taon nahuna, huna-huna ang mga butang langit nun. Dili kanang mga yutanon. Huna-hunaa ang mga butang espirituhanon. Maunang niingon dito sa panultihon mga kaigsunan, sa panultihon 4:23 man siguro to. Ako sa tanawon dito. Panultihon kapitulo 4:23. Ang imong mga huna-huna, mao'y tinubdan sa kinabuhi, busa bantay sila, ingon nga labing bililhon mong bahandi. Atong katungod ang pagbantay, atong katungod ang pag-amping sa atong nahuna. Trabaho nato na. Mauna niingon dito si Pablo sa iyang wali sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Ipabag-o sa Dios at pabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una. Kay inani man ni, sige tag request sa Ginoo ba? Sige tag ampo sa Ginoo, Lord. Bag-o ha Ginoo. Unsagay ng kanta ha? Ato ko na nga, tanaw ni Rebe. Bag-o ha? Bag-o ha. Mauba ni, ako sang paminawon, ato sang paminawon, kining kanta ha. Dito ko dire. Baguha Ginoo nga sama kanimo ang kasing Kining bag-uha ko Ginoo, sama kanimo kining akong kasing-kasing. Nangayo man ta ana, ni-request man ta ana sa Dios. Unsa may buhaton aron mabag-o nato ang atong kasing-kasing. Hinumdumihan nato ha. Nga dunay tulo ka pamaagi ang atong Dios nga angay natong makit-an sa atong kaugalingon nga moy atong trabahoon. Mateo 7:7. Pangayo, pangita, panuktok. Kung doon na kay gipangayo, pangita, buhata. Kung nangayo kag kabag-uhan, imo na siyang trabahoon. Unsaon? Unsay giingon dinhi? Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una. Kay mao man ni problema.
Nangayo ta sa Ginoo kapag-uhan pero atong hunahuna puro daan. Puro mga negatibo gihapon. Puro kalibutanon gihapon. Puro gyapong mga butang kalibutanon. Mga butang nga gikaibgan sa mga tao. Mao gyapoy naghari sa atong nauna. Ang naas atong nauna, bagong cellphone, bagong sakyanan. Unsa pa diha? Dili ang mga saad sa Dios, dili mga mensahe sa Dios. Aron makit-an masayra nato ang will ni Lord, ingon sa dinhi, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong pangunauna. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsay maayo, unsay hingpit, unsay makapaymot kaniya. Naa sa ato ang trabaho, ang pamaagi, aron ang mga panalangin maangkon nato. Una, maghari ang Dios. Sundo nato siya. Ikinabuhi nato ang iyang mga mensahe. Unsay buhaton? Magtuon tag Biblia. Maminaw tas Biblia. Mudawat tas naas Biblia. Kay naghari man ang Dios sa atoa. Hari man nato siya. Mauday nang sige tag ingong Hesus hari. Unya wag ganitay basa-basag Biblia. Wag ganitay kalibutan unsay iyang mensahe. Dapat kitang mga Kristohanon nga giharian sa Dios, naatay gitipigan nga mga mensahe sa Dios ug ato ni siyang gikinabuhi. So atong nasayran mga kaigsuonan ko sa Ginoo, aron mo abot ang mga panalangin sa Dios. Kay ang panalangin sa Dios, madawat man natong mga hintil pinaagi sa ebanghelyo. Unsa gani ang naa sa ebanghelyo nga giwali ni Jesus, maghari ang Dios. Diha sa paghari sa Dios mga kaigsunan, usa nga atong pangitaon ang will ni Lord. Sa dihang makaplagan, makit-an, masayra nato ang will ni Lord ato nang ikinabuhi. Unya dili nato masayran ang will ni Lord kung ang atong hunahuna kalibutanon. Mo nang ipabag-o nato sa Ginoo atong kaugalingon ug ang pamaagi ang atong hunahuna ato pong bag-uhon. Maghuna-una tas mga butang espirituhanon sa mga saad sa Dios. Inani ni siya, simple lang gyud kaayo. Sugdi karon, mag-memory verse kag mga bersikulo. Memorize ang mga mensahe sa Dios. Mensahe sa Dios mahitungod sa kaluwasan, mensahe sa Dios mahitungod sa kabag-uhan, mensahe sa Dios mahitungod sa panalangin. Memorize na siya. Sugdi na sa pagtipig sa imuhang una-una ug sa imong kasing-kasing. Sultihan ti ka, dunay mga panalangin nga moabot sa imong kinabuhi. Tipigi ang mga mensahe sa Dios ug ikinabuhi. Mensahe sa Dios aron ka iyang panalanginan, aron ka aron ka mabag-o, aron ka malipayon, aron ka malinahon. Naa sa mensahe sa Dios ang tanan nga mga pamaagi. Aron ka magmalampuson, aron ta mauswagon. Unsa may mga pamaagi aron ta mauswag. Ayaw kalimot sa pagbasa sa basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw ug gabi ug pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat ini ug magmauswagon ka. Unsaon man pagkabot kanang magmauswagon ka, unsaon man aron magmauswagon ka sa imong pagpangalagad sa Dios nga dili ka magpabiling pipipi, kanang mulibi lapod ba? Nga kaniadto ikaw mo'y tigpaminaw, moabot ang pila ka tuig, ikaw nasad ang paminawon. But ipasabot, ikaw nasad ang magsasangyaw. Dili kay pila na lang kakatuig, nangamatay na lang magsasangyaw, na anapoy magsasangyaw mo puli, sige ra gyapon kagisangyawan. Ang problema ang sangyaw nga imuhang nakatunan pag hinulsol ra gyud. Brad, pag hinulsol. Namatay na ang pastor nga nagwalig pag hinulsol, na anapoy nimpuli.
ang imong gipangita nga wali pag hinulsol ang Ginoo grasya brad, padayon ra brad pag hinulsol brad ang Ginoo mapasayloon gugma ang Dios brad, grasya ra gyud ang kaluwasan dili na ato brad. Mao na imuhang ganahan kaing wali. Na may mga tao nga nangapo na lang ang wali nga gipangita, grasya ra gyud ang kaluwasan dili gyud tuwa. Munang bisag magkasala ko maluwas ra gyud ko kay grasya ra gyud na. Bisan magbuhat kog sala. Munang ang uban na ay mga pila na katuig diha. Nanapako ra gyapon, nanigarilyo gyapon, nagmama gyapon, nag-inom gyapon. Pila na katuig na imong Kristohano. Ang nahitabo, wag gyapon panalangin eh. Wag gyapon mo uswag. Nalipay ba ang Dios ni ana? Wala. Dili gusto ang Dios nga dili ta niya mapanalanginan. Nag-andam ang Dios og panalangin nga dili igo rang taguan. Ang giandam sa Dios nga panalangin alang ni nimo, alang ni nako, alang natong tanan. Ug dili buot ang Dios nga kining iyang giandam nga panalangin mapuntas uban. Kay dili ang uban mo'y giandaman ni ini, kundili ikaw nga nakadungog karon sa iyang mga mensahe. Lamang ang atong buhaton mao ni bag-uhon nato kanunay ang atong nauna. Sa unsang pamaagi, pinaagis mga mensahe sa Dios. Dapat ang mga mensahe sa Dios atong madunggan, mga buhat sa Dios ug mga pamaagi sa Dios mo'y atong makitaan. Kay unsa gani ang atong makitaan og madunggan karon, maunay atong mahuna-hunaon, maunay mabutang sa atong nahuna karon og ugma. Pero kung kanunay kang maminaw og mga chismis, bisag maglungag maglaba ka, ang imong nauna chismis ligi hapon. Kabantay mo, ay kay sagoy makarelate gagoy ani. Kabantay mo nga kanang kusog kaayong mamarites ba. Ragdugay-dugay na maning marites. Kabantay mo anang kusog kaayong mamarites, nang chismis dito, chismis diri. Bisag wala na ka-istorya, maghuna-huna mo kalitragisi. Mo kalitragisi. Kay naghuna-huna da is chismis. Pero kung naghuna-huna ka sa mga pulong sa Dios, sa mga saad sa Dios, manglaba ka. O kalitra kag hangad sa langit, mayong kang, thank you Lord. Wow. Thank you Lord. Kana bitang maglaba man ka, maglungag man ka, manghugas man ka, unya naghuna-una ka sa pagkamaayos Ginoo, magkatakanta ka. Give thanks with a grateful heart. Wow, no? Kanindota. Oh, tinood na ay. Magkanta kag mga pagdaig. Mag-awit kag mga pagdaig, mga kaigsunan. Kanang maghuna-una kas pagkamaayo sa Ginoo kay ang imong huna-huna, ang imong nadunggan, ang imong nakit-an ang pagkamaayo man sa Ginoo. Mo na'y tinuod nga ang Dios mo'y naghari. Maunang diha sa ebanghelyo madawat yun nato ang tanang panalangin sa Dios. Kay tudluan man ta. Samas ato karong nadunggan. Kung mauni ibutang sa imong hunahuna timan ini, inig kaugma. Di ba ang mga mensahe sa Dios? Presko og labas ra gihapon. Unya maghuna-una kas pag mga mensahe sa Dios, mulig-on ang imong paglaom ug ang imong kadasig sa pagpadayon sa pagkinabuhi. Mga kaigsunan dili gid mahanaw. Hinumdumi diha sa ebanghelyo ang tanang pamaagi aron ang panalangin nga gisaad sa Dios atong maangkon. Usa sa mga gipakita diha ang paghari ni Jesus. Kinahanglan si Jesus mo'y maghari. Aron makahari si Jesus atong kinabuhi, igsuon ko sa Ginoo, maghuna-una ta kanunay sa mga pulong sa Dios.
Kay kung maguna-una tas mga pulong sa Dios, mabag-o kanunay ang atong nahuna. Kay ang pulong sa Dios wa manay pagkadaan kanunay man ang bag-o. Ug maunay naa sa atong nahuna, di gyud madaan atong nahuna. Kumbaga di gyud kaburingan. Kanunay presko ang imong bation sa tanang panahon. Mapahiyumon ka, malinawon ka, malipayon ka. Sunod, diha sa ebanghelyo nga giwali ni Jesus kanang paghinulsol. Ang pulong paghinulsol maunay pagtalikod sa sala. Ang ilanan nga paghinulsol mga kaigsuonan kos Ginoo, pagbiya gyud sa sala. Ang tinuod nga tawo nga naghinulsol ming biya gyud sa sala ug ming sunod kang Kristo Hesus. Mao nay mga taong naghinulsol kanang mibiya ka sa sala og misunod ka kang Kristo Hesus. Dili kay mibiya sa sala, nagpaatbang sa sala. Biya gyud ka sa sala. Sunod ka ni Jesus. Mao nang sa imong pagdesisyon, ayaw to kalimti itong awit nga miingon kang I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Unya, kung naay mga pagsulay, doon ay mga tentasyon, kanunay ang kuna, tagalangit nako. Anak nako sa Ginoo. Dili nako pareha kaniadto. Tagalangit nako. Anak nako sa Ginoo. Hangad dayon ka sa Ginoo, ikaw ang akong amahan. Ikaw ang akong tigpanalipod. Maunay gibuhat sa mga taong nagmadaogon like ni Daniel. Sa panahon nga dunay mga pagsulay, muhangad ra sila sa Dios. Muawit ra sila mga pagdaig like ni Pablo ug ni Silas. Sa diha nga bilanggo sila, gipabunalan sila, gihiktan ang ilang mga kamot, gilugpitan ang ilang mga tilog kahoy, nag-awit lang sila mga pagdaig, nag-awit lang sila sa mga pagpasalamat sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo, dunay milagro. Nganong nagdaig man sila mga nganong nag-awit man sila mga pagdaig, tungod kay ang ilang hunahuna kanunay bag-o. Puro mga minsay sa Dios. Kung mga minsay gani sa Dios, ang naas atong nahuna, ang gipasabot diha, naa ang mga saad sa Dios. Ug ang mga saad sa Dios mo'y maghari sa atong nahuna. Mga igsuon, kanunay tang positibo. Tinuod na oy. Kanunay tang nagpositibo kanunay. Walay pagduha-duha. Wa gyoy kabalaka. Tinuod na oy. Ha? Huna-huna ang mga saad sa Dios. Unsa gani ang mga saad sa Dios? Di gyud na niya pakyason. Kung naa ang atong una, puro mga saad sa Dios, puro mga mensahe sa Dios, puro mga pamaagi sa Ginoo. Mga igsoon ko sa Ginoo, sultihan ta mo. Dili ka kapugong nga mudaig sa Dios. Dili ka kapugong nga magpasalamat sa Dios. Damor nimo siyang daigon, damor nimo siyang awitan, pasalamatan, damor kaniyang ligunon, damor kaniyang dasigon. Lamang, biya ay gyud ang sala. Ayaw tipigi ang sala. Munang niingon nga sa Marcos 1:15, ang giwali ni Jesus mga kaigsuonan, Marcos 1:14-15 nag-ingon nga og miingon siya miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli og biyai ang inyong mga sala ug tuuhi ninyo ang maayong balita. Inani ni siya. Ang tao nga naghinulsol mubiya gyud na sa sala ug mutuo sa maayong balita. Ang buot gipakita diha magtuon nas Biblia. Mao ni tinuod nga kahimtang sa tao nga makadawat sa panalangin nga mao ang mga saad sa Dios. Mihari si Jesus tungod kay naghinulsol siya og mibiya na sa tanang mga sala.
ug sunod kanunay niyang gituuhan ang mayong balita. But ipasabot, nagtuon siya kanunay Biblia. Kay kung muingon nagtuo kas mayong balita, wa gani ka magbasag Biblia, nangilad ra ka. Unya ang pinaka problema pagyod kay giunay ra nimog ilad ang imong kaugalingon. Mao nang akong mga pagdasig sa ngalan sa Ginoo, ayaw unayag ilad ang imong kaugalingon. Unsay buhaton? Nimbiya naman ta sa sala. Naghinulsol naman ta. Gibiyaan naman nato ang mga sala. Tun-an na nato pag-ayo ang Biblia. Ug ato ning ikinabuhi. Ug diha sa maayong balita, pinaagi sa mga saad, mga mensahe sa Dios. Dinhi sa maayong balita, maluwas ta kanunay sa mga katalagman, sa mga balatian, sa mga buhat sa kaaway, luwason ta kanunay. Maunang si Paul miingon siya sa Roma 1:16, dili nako ikaulaw kining maayong balita. Ang maayong balita dili nako ikaulaw, kay mao kini ang gahom sa Dios alang sa pagluwas ni adtong mutuo. Una, Hudiyo, maingon man ang dili Hudiyo. Ang pinakayawi ani, tuuhan nato ang mga sulat nga naas maayong balita. Ang pulong pagtuo nagpakita na nga mingtuman ta, mibuhat ta. Ang tanang pamaagi sa Dios naa sa maayong balita. Mauni atong buhaton, mauni atong subayon, mauni atong ikinabuhi, mauni atong ibisihan. Sultihan ti ka mga kaigsunan, sa atong pagkakristohanon, kung ato ra kyuning ikinabuhi, dili ka hikawan sa panalangin sa Dios. Di ka hikawan sa panalangin sa Dios. Panalangin spiritual, material, pisikal, kanunay nimo ng masinatian. Kanunay nato ng masinatian. Kanang kaharuhay, kanang pagkamadagayaon. Kung naa may mga kalisdanan, alang sa uban kalisdanan, pero alang nimo dili kalisdanan. Panalangin. Mo nang matingala ang mga taong dili magtotoo, moingon sila, lisod man na sila pero murag wala man sila lisdi. Yeah. Naapag yung pinaka-amazing ay, wa man na sila trabaho pero wala lagi magkalisod. Imagine ha, wala sila trabaho pero wala magkalisod. Wa man sila makadungog sa mensahe ni Jesus. Tanawa ragon ang mga langgam, wala sila magpugas, wala sila mag-ani. Ang ilang gibuhat nagdaig ra sa Dios. Giatiman na sila sa Ginoo. Ya kita, kumusta man ta? Sige ba tagdaig sa Dios? Sige ba tagpagpasalamat sa Dios? Usahay ang tao mao nay problema. Isa raman mo daig kung maapiki na. Isa raman mo simba kung 50-50 na. Dili nato na batasanon. Ayaw batasana ang pagduol kung ulahin na. Dapat mag-una ta kanunay. Ina imong tapa dapat mag-una ta kanunay. Kay ngano man, ang tao nga nag-una kanunay, sultihan ko kamo, sila nga mga tao nga giharian ni Kristo. Kay ang tao nga naghiharian ni Kristo, nasayod siya sa mga will sa Dios. Unsay will sa Dios, unsay kabubuton sa Dios. Ang tao nga nasayod na unsay kabubuton sa Dios, sa di pa gani na mahitabo, nasayra na niya, nakakita na sa mga pananaon, nakadungog na sa mga mensahe. Dapat mag-una ta kanunay. Dili ta dapat maanad anang saon taman, dawato na lang, saon taman.
Murabag sagol pagmahay, napugos na lang. Kung like example, natay mga kaigsunan nga ganahan mo abroad, pananghid mo sa Ginoo, Lord, tagay ko og ilhanan nga kanang ukihan ko nimo nga o will nimo ni Lord nga mo abroad para makatabang ko sa buluhaton. Pero kung dili ni nimo will, Lord, tagay kog mensahe, tagay kog mga ilhanan, ihatag lagi na ni Lord. Walay dili niya ihatag, kay mga anak man ta sa Dios. Timan ini ha, anak man ta sa Dios, ihatag yun na niya ang unsa may atong pangayoon. Lamang ang atong pangayoon kinahanglan na align sa Biblia. Mananghid gyud ta sa Ginoo kanunay. Dili kay na anak nagplano na kang mo abroad, na anay mga requirements, unya muingon na lang ka nga, Lord, sunod semana mo biyahe na ko, Lord, o bani ko, Lord, kanang magproteksyon ka na ko, Lord, magmalampuson ko, unya hatod kag mga pre-request sa mga pastor, unya ang nahitabo nakaamog dili maayo, moingon dayon nga murag walay ipik man to kung pre-request. Ang wa man ka mangonsulta daan sa Ginoo, dili man ang Dios may naghari. Kay sa ako nang gikaingon dinhi, gisuon ko sa Ginoo, ang tao nga giharian sa Ginoo kanunay nananghid sa Ginoo, kanunay nagpakisayod sa Ginoo. Kung imong lantawon ang mga propeta, ang mga alagad sa Dios, dili sila mubuhat labinas pakigubat, kung dili sila magpakisayod sa Dios. Kabantay mo sa mga gubat sa unang panahon, magpakisayod una sila sa Dios kung modaog ba sila or mapildi ba sila. Unya ang Ginoo mo tupag yun, das mo kay dili lagi mo mapukan, mudaog lagi mo. Mga igsoon, batasano na to ang pagpakisayod sa Dios. Na imong tapad pagpakisayod sa Dios kung magminyo na baka, pagpakisayod sa Dios kung okay na ba kang manguyab. Dili kay ang ato mga kabatanunan maulitaw dalaga, makakita ganig gwapo-gwapa, magtwinkle-twinkle day ng mata. Magpakisayod tas Ginoo, Lord, kanang unsa may imong will, Lord, sa akong kinabuhi. Kung magnegosyo ka, pangayo sa Ginoo ilhanan. Kung mo abroad ka, mo trabaho ka, pangayo sa Ginoo ilhanan. Lord, tagay ko ilhanan. Kay kon magsige ra gud ta og kanang request sa Ginoo nga, Lord, o bani ko, Lord, kabalo ba mo mga kaigsunan nga kung will gani ni Lord ang imong pagtrabaho, kung will gani ni Lord ang imong pagnegosyo, kung will gani ni Lord ang imong pag-eskwela diha sa pulong sa Dios, sultihan ka, dili na kami still gani pang mangayo og proteksyon. Kay will gani ni Lord, nagkinabuhi gani ka sa will ni Lord, always kaniyang giproteksyonan, always kaniyang gibantayan. Ang atong buhaton daig graniyatanan, pagdaig, pag-awit ra. Kabantay mo ni David. Si David, mga kaigsuonan, sige ra siyag daig, sige ra siyag awit, sige ra siyag pasalamat sa Ginoo. Si Jose, daghan kay mga pagsulay nga naagian ni Jose, kanang gitabangan sa siyang mga igsuon, gibaligya sa siyang mga igsuon. Pag-abot dito sa Ehipto, adlaw-adlaw siya gitintal, wag gid siya magmahay. Kanang wag bitaw siya imong makitaan sa kinabuhi sa mga taong
pagpauswag sa Ginoo, bisag unsa pa na kalisod, bisag unsa pa na ka grabe ang ilang masinatian, ilang maagian, di gyud nimo sila makit-an nga nagmahay sila or gimahayan nila ang Ginoo. Naiuban mga kaigsuonan, gagmay gani panghitabo, magmahay dayon. Unsa may mga atong nasinatian, kanang tanan dunay solusyon. Kanang unsa may mga problema, dunay ginay solusyon. Atong buhaton mga kaigsuonan, magdaig ta sa Ginoo sa tanang panahon. Nya kanang pagdaig dili lang ipakita sa imong isikatawo nga nagdaig ka, kanang pagkamainam puon dili nimo ipakita dapat sa imong isikatawo. Kay nagdaig man ka sa Ginoo, wala man ka magdaig ngantos tao. Adto nato ipakita sa Ginoo. Mag-awit ta, gawas lamang diri sa ato ang programa mga kaigsuonan ay time nga magdaig ta sa Dios. Mag-ampo ta sa Dios, usas mga kinahanglan diha kanang di ka ma-distract. Kana bitang muday gani ka sa Dios, nahatag nato atong hunahuna, nahatag nato ato ang kasing-kasing ato sa Dios. Usas mga ilhanan nga nahatag nato atong hunahuna kasing-kasing, gipiyong nato tong mata. Kanang magampo bitaw ta, magpiyong gyud natong mata. Nama po'y magampo mga kaigsuonan nga magbukar ng mata. Ang uban magkipat-kipat pa. Maglantaw pag pila ka buok ang viewers sa mga mensahe. Sigtabi, Lord, maayo kayo ka. Salamat, ikaw magauban, ikaw magagiya ka namo, ug amo kang gipasalamatan. Nya, salamat Lord sa imong pagkamaayo ka namo. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran. Salamat o Dios sa imong pag-uban. Partigon la ina gyud. Kanang makigistorya kag tao, unya magliraw-liraw ng mata. Kung istoryaan kag tao, unya ang tao magliraw-liraw na yang mata nga nakikistorya nimo unsa ka imong nauna, no? Kaingon dagoy ka nga usa man ning tawhana, nakapamahaw ka ni or mitugpa na ni. Wa pa ni katugpa. Kanang makigistorya kag tao, ako gi seminar magyud ko mga kaigsuonan kay nakaamo man ko kanang stricto ba. Gingnan ko nga kung makigistorya gani ang ako ang mga kaila, kay kini ako mga kaila milyonaryo na arabay bilyonaryo, nakasuway kog tao nga nakaistoryahanay mi unya bilyonaryo di sa Singapore. Bilyonaryo ha, dili milyonaryo. Nagtsanilas na siya. Ingon katong ka seminar sa ko namo, kung makikistorya gani kag dagkong tao, kanang ipokus ang imong naong niya, ang imong mata itutok niya. Dili kay makikistorya ka nga sige kag hangad-hangad, bitaw sir kanang lain kayo. Nya labi na kung mag-istorya ka sige kag cellphone. Nya ang uban mo tawag nag-istorya, dili na mao. Muna nga ang pagdaig, ang pagampo, ang pagpasalamat dapat nahatag nato tanan sa Dios. Nahatag nato tanan sa Dios. Gawas lamang kung naay mga pre-request nya ikinahanglan yon nga imuhang Dios ang basahon. Pero nasayod ang Dios. Yes, nasayod ang Dios. Matud pa ni Garly Salvia Pigalan, kung will ni God, iya na ihatag basta matinud-anon lang jud ta. Usay gyud na. Matinud-anon ra gyud ta sa pamaagi sa Ginoo. Kanang moingon ta nga gospel naa diha ang tanang pamaagi. Pamaagi sa Dios aron ka panalanginan, pamaagi sa Dios aron dili kabsan og kanang abot ang imuhang panudlanan, like naa kay panudlanan na kanang panudlanan nga gisgutan diha savings.
Kay dili manggod lang bugas ang ato ang pangunudlanan, kundi savings like kwarta para proteksyonan sa Ginoo ang imong savings. Halari sa mga maayong halad. Ihalad ang pinakamaayo, ayaw ng daot. Panultihon Kapitulo 3:9. Ari sa tasa pamaagi aron dili kabsan kag panalangin. Usa mo gus mga problema nganong ang mga tao dali kay kabsan sa panalangin. Mura bitaw 1 millionaire pagkaugma wa na, sinaw na. Kay dili man ang mga maayo ang ihalad. Suwayan nato ni. Suwayin ninyo ni. Ako ning challenge ninyo. Suwayin ninyo ni. Panultihon Kapitulo 3:9 hangtod sa 10. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Dili ka kabsan sa panalangin, gawas pagyud ni ana, manubra pagyud ang imong bino. Kanunay mag-awas ang imong kadasig sa pagpangalagad. Kanunay positibo ang imuhang mga kanang naas imong hunahuna, naas imong pagbati. Unsay mga maayo, mao nay atong ihalad sa Dios. Dili tong dili mga maayo. Unsa pagay mga pamaagi sa Dios aron dili takabsan sa panalangin sa Dios. Aron bubuan kanunay ang atong ginabuhi sa panalangin sa Dios. Kanang mag-abot bitaw ang daan ug ang bag-o, mao man nay mga taong gipanalanginan sa Dios. Kanang mag-abot ang daan ug bag-o bitaw, dili kay dugay ra nahurot ang daan, wa pa gani moabot ang bag-o. Kabantay mo anang kanang mangunguma. Ang tao nga mangunguma nga gipanalanginan pagkay sa Ginoo, wa pa gani mahurot ang daan, nanapoy bag-ong ani. Ang bag-ong ani wa pa gani sugdi, nag-ani na sad. Mao nay mga kahimtang nga gipanalanginan. Pero kanang wala panalangin ni, wala pa gani maani, gihala na. Kabantay mo kanang gihala. Gihalaan, mao pa gani pag gahi-gahi awa na. Gihalaan na, gipangkuha-kuhaan na tong gahi-gahi para ibulad, galingon or kalubkon. Pero kanang muhalad ta sa pinakamaayo para sa Ginoo, ang saad sa Ginoo dili takabsan sa iyang panalangin. O sa giingon, kanunay mapuno sa abot ang imong mga kamalig, di gyud makabsan. Dunay daan, do na napoy bag-o mag-abot-abot ang imuhang abot, unya manubra ang imong mga bino. Unya kung gusto ta nga kanang bagsakan nga panalangin, kanang muingon ang mga tao gipanalanginan gyud ka, kanang ang mga tao bitaw makasaksi nga gipanalanginan gyud ka, muingon gyud ang mga tao nga gipanalanginan gyud ka. Unsa may imong buhaton? Ayaw panikas sa halad para sa Dios. Ayaw panikas sa ikanapo para sa Ginoo. Kay duha man na ka klase, halad ug ang ikanapo. Sa Malakyas, mao ni ang naas maayong balita. Kung imong tan-awon diha sa Biblia, Malakyas Kapitulo 3 versikulo 8. Mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Dili. Apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi, sa mga ikanapo og mga halad. So duha, ikanapo og halad, duha. Dayong 9,
gitunglo kamong tanan kay ang tibuok nasod nanikas kanako. Dad-a ang tibuok nga ikanapo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibukbuk ko kaninyo ang madagayaong gayod nga mga panalangin. Dili ko tugutan ang mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanom aron ang inyong kaparasan mamungag daghan. Bersikulo 12. Unya ang katawhan sa tanang kanasuran muingon nga bulahan kamo tungod kay ang inyong yuta mahimo man nga maayong dapit nga puy-an. So diha giklaro nga ang mga tao makakita, makasaksi nga kamo gipanalinganan sa Dios. Ang buhaton unsay halad nato sa Ginoo ato nang ihalad. Unsay iya sa Ginoo ihatag na nato iya sa Ginoo. Dili gyud na mahitabong atoa ang iya sa Ginoo. Balikon nako kung maghisgot ganitag panalangin ang makatabang nato ang ebanghelyo. Dili ang atong abilidad, dili ang ato ang mga hiyas, talento, uban pa. Ang ebanghelyo. Episo kapitulo 3. Onya versikulo 6. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makabambit sa saad sa Dios diha kang Kristo Jesus. Dili na to kalimtan mga kaigsunan. Una sa tanan maghari si Jesus atong ginabuhi. Ikaduha, dili na to balikon ang sala. Ang atong buhaton ipadayon ang pagtuon sa mayong balita ug pagkinabuhi niini. Dili lagi ka mapakyas sa panalangin nga giandam sa Dios. Kay ang giandam sa Dios nga panalangin dili na para nila kundi para imo na. Para ato na. Dili mo sugot ang Dios nga kanang para ato mapara nila. Kay kanang giandam sa Dios nga panalangin dili na ihikaw sa matag usa nga nangalagad kaniya. Bisag unsay sitwasyon, usa nga angay natong imintin ang pagdaig, ang pagpasalamat, ang pag-awit og mga awit nga makapalipay sa Dios. Mag-ampo ta mga kaigsuonan atong pasalamatan ang Dios. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga imuhang gipaabot kanamo. Salamat o Dios sa mga mensahe nga nagsugilon mahitungod sa mga panalangin nga imong gibilin diha sa palaang kasulatan. Imong gipaabot kanamo ang mga pamaagi aron maangkon namo ang mga panalangin nga imong gisaad. Amahan, among gipangayo kanimo nga imo kaming harian kanunay. Din na ang kadasig na ang kalipay sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Din imo usab kaming tabangan sa paghuna-una kanunay sa imong mga mensahe. Dasiga usab kami sa pag-memory verse, sa pag-memorize sa imong mga pulong, pag-memorize sa mga bersikulo. Og among gi pangayo kanimo nga imo kaming panalipdan nga dili gid kami o Dios makigchismis sa mga butang nga makadaot sa among pag-alagad kanimo. Hinuon mabisi kami sa pagkat-on sa imong mga pulong. Bless Ginoo ang among kinabuhi, ako mga kaigsuonan. Kung naaman sila karon sa kawaladon, salamat o Dios nga imo silang gitabangan aron makalingkawa sila sa kawaladon. Kinahanglan kami nga mohalad kanimo og pinakamaayong mga butang tungod sa imuhang mga pulong, amo gayud kanang masinatian. Bless Ginoo matag usa nga dili kami malimot nga kinahanglan sa among pagpuyos kalibutan, ikaw ang maoy maghari ug amo gayong biyaan ang mga sala nga dili gyud nimo
gikahimutan. Ug among ipadayon ang pagkinabuhi sa maayong balita. Ang pagkinabuhi niini mo iyawi aron makabot na mo ang panalangin nga mo karong nadunggan. Bless Ginoo ako makigsunan, malipayon kami tanan nga magpaabot sa imong pagbalik. Kay amo mang mabati ug amo mang masinatian ang imong pagpanalangin kanamong tanan. Dungog mga pagdaig pagpasalamat amahan. Alang lamang kanimo, himayag kadungganan in Jesus name. Amen. Amen. Kini inyo igsoon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang.